Kung unsa ka malipayo ni Ma'am Vilma, mausam ang akong nasakit. O gisaad ko sa akong kaugalingon. Nga dili na may kugmang pagpasab. Kinsa makaning nanuktok. Gabi naman kayo. May balikas man ang. Lina, Oh, Lando, nganong ni amang ka? di pala di ko ni mo pasudlon. Lando, maglikay na lang ta. Kay basi makita na sa ganishin. Nabuang na ra ba tong babayhana? O kalabot ko na unsa na siya. Ang di na ko padawat. Hindi na ko makapaduol mo. Lando, Helena, Lando, wala ko mahibaw sa kalipay akong ipati. Sugod ka na kauban ta din ni Helena. Lahi ka sa abang babae. Kung sa di mo sugod na malayo ka na ako. Lando, ayaw. Minyo ka. Nagbuwag namin sa akong asawa. Dili paghihapon na igong rason. Sa mga mata sa Diyos o sa tao, kasal ka paghihapon. Busa buhi ko. Helena, mahal ta ka. Lando. Ang babaeng tarong, dili magpakabit. Buhi ko. Buhi ko, Lando. Dakong sayop kini nga ito gibuhat. Dakong sayop, Lando. Balik sa dakong bay. Helena! Helena! Masakit ka! Ay, ako kayo! Lando, nakaw na in taon. Makamatawa niya itong mga agaon. Huwag niya na ito magsulti. Hatagi kong tayo mo kahuna-una. Okay, Lakaw na. Katuog na. kung ba magsulti ta. Aba, Oh, magsulti ta ugma. good night. Sa man akong gipati kag Lando. Ngayon sobra man akong kaluoy niya karon. Hilo sa mga sagbot o sa puntahan para makita na ko si Helena. Inig-sugod ko sa dakong bahay. Oh, si Helena na ka na nagpaingon din sa dakong bahay. Helena, good morning. Good morning. Masoda na ako sa bahay, ha? Sige. Salamat itahon. Kumitagad pa siya ako. Hello, Lando? O, saan na makibuhat? Nakakita kagay ganagon ako, ma'am. Sa'yo paganis buintag. Nanginsulto ka na ako. Di mo gani mo nahunaon ang imong pangutan na. Mag-checking na lang po, oy. Usaw ni Bihana. Hapit na lang maghubo sa gisulob. Kabadlungon bag utok ini sino eh. Dili na kita hunungan lang duha ka. Kihagit ko ni mo, ha? Taron ka. At aray! Ay! Lando! Ay! Ibikogan ko! Aray tabang! Bisi ko, ma'am. Bisi ko. Si Manang tao ka. Oh! Hoy! Lando! Aray! Tabangi ko ba? Lando! Buisit. Wakit mo kagkata. Ngayon kang dili man siya ganahan ako. Nanindot man kong lawas. O niya, agawan pakit ko niya. Wisit tawhana.
sir. Oh, good morning. Kumusta ang imong ulang gabi sa bahay sa mga katabang? Okay naman, sir. Nadugi ko ang matatungod sa kamingaw ug sa katugnaw. Oh, oo. Bugnaw ginihinuon ka ng dapita. Mamahaw na ka? Oo niya na. May lain kang isugot na ko? Unsay, huna-huna mo sa akong asawa. Ha? Sir, kuan. Ayaw kahadlok sa pagsulti nako. Bahin sa imong naobserbahan ni Julia. Kuan, medyo busy lang siya sa ubang mga butang. Kuwang siya sa pag-atiman nako. Mao ba? Oo, sir. Ako sabing gusto, Helena. Unsa? Usa ka na kong sayop. Ang akong pagpakasal kang Julia. Ha? Sir, doon ay mga butang o panghitabo. Nadilian na ito makontrolar. Mga butang nga ato na lang pasagdan. Gusto ka. Kinahanglan nga daw ato na lang ako. Nga nasayop ko sa pagpakasal ni Julia kung man mamatay ang una kong asawa. May asawa ka nga. Vilma. Vilma angan sa una kong asawa. Ug siya ang nagustuhan sa akong mga ginikanan nga mamahimo kong asawa. Mao ba, sir? Buutan sa si Vilma. Pero unsa, sir? dili siya ang tag-iya sa akong kasing-kasing. Kay kinsa man ang tag-iya sa imong kasing-kasing, sir? Si Silis. Si Salis? Salis nga imong katabang? Oo. Pero ako kukuan. Ato lang yung sikreto. Oo, sir. Ayaw ka bala ka. Ang imong sikreto. Ako ng sikreto. Ha? Ang buot ko ipasabot nga. Makasalig ka nga walaing may bawas imong sikreto. Mahimo ba magawason ako, sir? May nalimtan pas kara ang bahay. Oh, sige. Mabalik lang dayon ka, sir. Si Mama Salas kita ang kimahal ni Sir Alejandro. Ang akong ina nagtakis kasing-kasing ni Sir Alejandro. Og wa mahibaw sa Mama Salas ini. Naunsa ka, Helena? Madam Julia, Ano man ka diha? Naghilak-hilak ka man. kuan. Sakit kayong akong ipon, ma'am. Oh, kung mauna, paliti dito tambal. Oo, ma'am. Palit ko. Sige. Kay may pakiksultihan ko ni Alejandro. Panuktok lang kung musod ka, ha? Sige, ma'am. Magpalit na ako tambal para sakit sa ngipon. Malipay ganito sa mama ko na. Kundi ba ako pa siya kasi yung nag-iis kasing-kasing ni Sir Alejandro? Malipay ganito siya. Ops! Erik sila. Sir. Oh, ikaw mo itong nurse ni Alejandro, no? Ako, sir. Asa ba ka? Doon ako'y paliton, sir. Ikaw na rin sila sa gate. Okay. Wow. Kabigot ba yung glawas ni nurse ni Alejandro? Nindot to sa pwedeng bayana. Pero ano ko lang. Gawas na siya.
Kaugan ko akong tao. Alejandro, kumusta ka naman, love? Ikaw, kumusta na? Naunsa ka man. Ikaw ang angay na kong pangumustahon. Mabuhi pa ko, Julia. Ay, thank you, Lord. Pedro! May buntag! Oh, unsa na, Franco? Ay, tula ko'y bad news ni mo. Mahimo ba, Franco? Dili ni mo dadaan og bad news si Alejandro? Oh, kinahanglang may bawo si Nene, Julia. Unsa man ka na, Franco? May bagong howling company nga may tumaw din sa tugdapit. O nakuha nila ang ubang tamasuki. Unsa? Kinsa man ang mga tawhan, ha? Kinsa? O gano'n nakuha man nila itong masuki? Barato sila. O daghan ang pakulo. Buhata. Ang unsa may angay ni mong buhaton, Franco. Oo. Alejandro. Maayo kay dinali butika din sa dool-dool nga. Malakaw ra. Nakapamalit na noon mga personal na akong gamitonon. Sakpan! Ikaw? Dali! Dali! Oh, ay! Boy, iko! Dong. Ani? Pari gahapon bagyo ang sampan ako ay palabig tuyok pa. Kag may ragot kay kung palabian ni magtuyok. Kalas kayo. Tasap kayo na siya, no? Parehan ako gahapon ba nato. Kalo to nito, yung sudan. Ayaw. Kanang niya na. Atong pagilan siya. Mag-barbecue lagi ta karon. Okay na yan eh. Nga na, daghan pala katuyok na. Di naman importanteng tuyok-tuyok kay namo koy nipis na tambok na iniwang, di ba? Dili importante ang tuyok-tuyok. Yun lang, estimaton lang ba. Yeah. Diyon sa may paglako dong. Kalitan ra man na. Sudan ka tarong barbecue. Niluto ko sa kog siomay. Niluto siomay kami ron. Wala naman po. Kung nalailong barbecue rat na susultan pa na ito. Pila po ituhog dong. Ha? Pilang tuhog, Hmm. kaya na.
Uy. Hindi na maupaw. So, ano yun? Sampol ni mo, oh. Sampol ha. Anak ako ah. Hindi mo pwede nagsingin ko. Kung dancing nila ani. Tayo pala biig. Ispis ba? Ang ispis. Grabe ka ba? Tuhunan man eh. Ano ba? Tayo pala biig ispis. Okay naman na siyang inanang ispis kung itong pagharina. Pritohon. Hindi. Pinarito. Diba? Muda ko naman na siya kung harina. Ana, Tanaw mo, sundo ka. Ay, lagi na, pamprito man ang style god. Ito na pamprito ang ato ah. Oh, 5. Sugot ha. Pag gusto mo, imo ganing pilion. nara dong? Dili lagi. Sundo ka akong tinuhugan ba? Di ni siya pamprito. Barbecue manggod ni. Bisag mahal ang uling pero di to pud iko ano eh. Itong Ginan siya mo kayo mong ipangita. ginan siya magyapon pero lang ita ang putag customer. Pag ginan siya magyapon gamay. Oo, tanong na kayo eh. Ano yung pwede anak gamay kayo. Daghar batag kupitin siya. Oh. Pila. Ana, Kana arang-arang na. Di ba? Ayan, tanaw. Tara. Tara. Hindi pa man ko mag-discipline. Una lang ka. Para naklasta. Tintog na lang. Kung sa una, ano bang kubasa? Tintog na lang din ha. Ating katong nagpalita pagkit alam dia sa unahan na kay kung budloy sa lubog kami sa bol bakit dito. Ating to pagkit alam Kumain ka lang po ni Pausoy kaysa magtambay. Ano sa mga dali, di ka mag-barbecue. Sigar higda. Di ka layon. di man. Di man. Higda-higda. Ang lan, nagyo tayo negosyo. Di po ko nahala na magkuhan lang. Sigar higda-higda. Ano man? Di ang puslan ang laki. Pabuhi ra. Mabuhay ko niyo mo. Pagbabuhay. No, di magsilbi no. Silbi. Pabuhi ra niya ako nagbisi na. Kinalan, at least naka 100 man po. Minusan na rin mong sigarilyo. At least naka sigarilyo ka. Apil naman na sa imong basic needs, daily needs. Ay, kaltas daw. Di pwede. Saka. Nagtuhog, bito ako daw. Normal naman na. Dito sa gusto ni mood. And dito na pay-pay. Ako na lang. Di wala, ito sa una daw. Sa una.
Nabi na siya doon TikTok dong. Ikumpara sa una og karon kay lahi karon. Di ba halin nagbago na ka? Kita na sa akong tindahan, di ba way unod? Oo. Di pa rin sa una kay kusog kay kong tindahan sa una karon mo naman sa liga. Tapila na dong 5. Kana palit ko na be. Di ba? Ginagmay ra man gud nga negosyo. Di ba? Makaw din mo din nato. Nagmay ra kayo ni. Hindi ka makaingon nga lahi ang TikTok lahi ang sigsugba. Grabe. Ginagmay ra kayo ni. Balo. Ano, kung di ka ganahan, pwede maghawa ka. Di ako na lang yun ani tanan kana panon. Wa ko'y gasto, way pakananan, way magbadlong, wa ko'y sweldoan. Ugma na kumawa dong. Ikaw, Sunod na kung puti na ko. muna ingon ko nimo kay okay lang po kung ako ra gud dili kay kana pa way gasto. Maglagan ako dire dong eh. Manhira kag mukaon. Dili. Ano mukaon mo ko mo na may balay. Tay bi kami ng istorya. Nag-record ra ba yun ko? Oh, pag-record. Nagbidig siya. Oh, diha ra. Kung ganahan po kung ako ra gud kung mag-barbecue negosyo kayo sulipan. Be, ba kung sige liyo kantas 5. Pero kung kusog yun siya, magnedya pang kugta. Pero dahan mo yung gusto. Tabang-tabangan na rin nga ako dito dong. Bro, kasildo. Librehan ako ng silyo. Tagduha na siya. Ipay-pay. Pero rin gastuhan no, magastuhan. Ano na lang dong no? Hindi na gano'n, tinapulan ng yug ka. Hindi juga gustong tabang na ako mahago. Iya, kaluoy sa mong pretty girl. So, tini mo no. Kung anak magali, totally na yun, nga di naman he. Anong ano ko gastuhan. Gastuhan mo, ano, Japon. Ay, dili na masulod dili. Pero mo, mapalit eh kung sige lalo. Hindi ka mapalit to. Grabe. Na-stress ka dong. Stress ko sa gasto. Noon-noon, ba't lagi mong gasto? Lipay-lipay, ano? I-shot ginagisa ka buklapad. Samot. Mawa, lagi na yung gasto. Ano ko nag-ulog, hindi ko bata. Ganun na, i-shot talaga na ano. Ganaw na ng gasto dong. Natural, lang gina. Ay, nag-negosyo mo ka. Kung may gasto, di na mukhaon, dili na pa na. Pero may gasto dong ba? Naman tayo niya. Planong mag-siumay. Okay, manon sana akong siumay ha. Okay, hapon